Si Peter in John, ingon siya, katong sa templo. Sa templo, ingon siya, kining, tabangi bisir, ingon tong bakul. Ingon siya, silver and gold, wala ko ana. Silver and gold, samtang nagtaray mo si John, ingon makaisunan, tanawa ko. Tanawa ko, pag ang tao di ay puno sa Espiritu sa Ginoo, tanawon pa lang ka, makapanalangin na ka. Wala siya silver and gold, wala ko. Nangayon siya, kwarta atong panahon na sa templo. Ingon siya, silver and gold, wala ko. O daghang Kristohanon karon makaigsunan, na dili ka manumutanaw, labi na sa Panginoon naman. Ingon siya, tanawa ko. Kaya kini ang pagpatanaw makaigsunan, kapahin din na ikaw puno sa Espiritu sa Diyos. Ingon siya, silver and gold, wala ko. Ingon siya, tanawa mi. Tanawa ko, na kay makuha nga wala sa uban nga nahana mo. Usay na anak ko, ang Espiritu nga mo'y maghatag kanimo kayuhan, tindog diha o diantong panahon na ang masakiton, may tindog na lukso-lukso, nagkakaw nga naman, tungod sa Espiritu sa Diyos na naghatag niya kayuhan. Kuya, ang Espiritu sa Ginoo. Muna mga lagad ka sa Ginoo, mailhanin mo kaisunan ko ang Espiritu sa Diyos na pinakpakan palanggaan, mailhanin mo na. Ang inimbinan, mailhanin mo na. Huwag na, wala na. Amen! Amen! Doon sa Tinood. Tinood! Amen! Muna na kagkating me. Sila amen, hindi me. Amen! Antik ba? Antik ba? Antik. Iba rin sa amen. Amen! Sa simbahan ako kitisigan, kada imitas ang kamot. Amen! Basta bakuha, tanawang pastor, uniform ba? Lagi ubang wala lagi mo, amen! Ano lagi diyan ba? Uy! Kitisigan naman katisig mo ito na hinong nawa do. Amen! Ay, ano lang mo kamot, bartik bigdota. Tisigan na talo diri. Ay, ano yung katalog? Sige! Pali sa amen! Bartik bigdota, murag ka na bitaw makaisunan na anong sa gira, maingon, sulong! Ha? Ha, tisigan na to! Pali sa amen! Bartik bigdota. Sabi niya siguro din. Lulungi kayo kaigsunan ganoon. Sundalo man ta. Sundalo ta ni Kristo, daghantag mga kalaban ng kaigsunan. Mas kulba atong kaaway. Kana mga sundalo to dinhi makita na nila kaaway, pero kita makaigsunan, di ka kabalo na kanang tapat nimo mo sa kalaban. Amen. Nakita na kalaban mo katapat, anong katapat? Pwede na gamiton sa yawa, mao na mo bibi ay mo na mabackslide ka. Tanawin mo yung nabakara. Sa tanas na. Pwede na gamiton. Ha? Pwede gamiton. Tinuod nila. Tinuod na. Espiritual yawa, pwede mo sunod. Musunod kaya sa iring. Hindi ka luminggo ka ng mag-aon mo. Kauno na imo sultan sa iring. Masukok ka din eh. Masukok ka din na nakasimba. Asang espiritu, nasa iring. Hello? Sa mandayan na ito na, iring mo sunod na sa tao pa ka ha. Kinahanglan mapapuno ka sa Espiritu sa Diyos. Bahala kayo mga pagsulay. Makaya na kay ikaw puno sa Espiritu sa Diyos. Amen. Glory to God. Hallelujah. Sa Yolanda ang pangalan ba? Taga-ministerial. Kining Yolanda, wag yayo. Yung taon si Pastora ba? Ito si Pastora Yolanda. Hapit na backslide. Siya daw ipasagin lang yung backslide. Ito sa iyang wali. Bagyong Yolanda, manggod. Mantayan na ito, makaigsunan ko na sa Ginoo. Ang Espiritu sa Ginoo, sa Pastor Dari, di pagalaginan sa Ginoo. Pero di ka magdahong, may ikaw gwapong negosyo. Kung ikaw gwapo og mga probidad, nindot ka mga pamilya, nindot ipagdagan sa imong ministry, dili ka makagarantiya nga ikaw mahom kung di ka mainampuon sa Ginoo. Sa Laodicea, makaigsunan ko na sa Revelation, kung basahon nimo 3 verse 15, 16 to 17, basahon nimo. Ingon sila, og sila mga dato sila. Negosyo, gapo yung negosyo, pero uhaw sila sa presensya sa Ginoo. Ingon ang Diyos, pobre gihapon mo! Pobre gihapon mo kung basahon nimo ng Laodicea. Grabe yung mga negosyo, grabe. Si Pastor Gary, pila ka negosyo ng Pastor? Dua. Sundan ko, Pastor Gary, negosyo katong magligid sa simento. Oh, maglitson og kining baboy. Oh, mao na yang negosyo makaigsunan. Daghang negosyo pero kabalo ba ka makaigsunan dili na mo'y basihan nga ikaw gipanalangin pag magayo sa Ginoo. Daghan karon nagbaruya lang pastor. Ang ginansya niya 25 pesos kada adlaw. Ang kinahanglan iyang kaon sa gatos. Lugi siya 75.
Tinuod ang pastor, pero nag-awit siya. Alive, alive, alive forevermore. Alive ka! Lugi yung 75 pesos, nag-alive, alive pa! Ano ba? Puno sa Espiritu sa Ginoo! Pero bisag ikaw, magkaisunan! Pinaghag panalangin! Walang kalabuno sa Espiritu sa Ginoo! Reklamo lang yapon ka! Magkaisuon! Pero sa Ginoo. Hindi basihan ang naghag ng panalangin. Ngayon ka, di panalangin ang tagmay sa Ginoo. Hindi basihan magkaigsunan. Nabisan di ay gamay, basta puno ka sa Espiritu sa Ginoo. Naliman ka na magsakit ka, wala kayo, daghang kwarta, masakit ka. Mag-uulit na rin ka naman. Daghang kwarta, mga ospital, itanawato na yun. COVID mo ta. Pero kung wala kay kwarta, Lord, sugunan pa pala ito. Ikaw na bahala ka, Lord. Manubyan ka sa tinuudaan. Nga naman, puno ka sa Espiritu sa Ginoo. Pag ang Espiritu sa Ginoo maunay mumul sa imo mga kaigsuonan, grabe ang iyang buhaton mga kaigsuonan. Grabe ang iyang buhaton mga kaigsuonan. Okay. Ato ni dalion. Ang panahon mga kaigsuonan, niining tagdaan, karon ang panahon na mabuhi ka sa pag-alagad sa Ginoo. Karon ang panahon na mabuhi ka nga atong pag-alagad sa Ginoo. Kini atong pinagpakan, kini atong pagdahig sa Ginoo, kinahanglan buhi. Daghan kayo nakalagad sa Ginoo nga. Ang papangalagad sa Ginoo kana bitaw, dili pa kun basihan na magkaigso na papangalagad sa Ginoo nga dasil ka ayog gyud ka. Abi mo sa basihan, kanang mula hutay ka. Kanang mula hutay ka. Kana bitaw wismay lang tay pagsulay sa Ginoo. Normal man gyud na. Di kay gamay lang ang pagsulay. Dapat nang tikamtaran kay jutay pagsulay, maluya lang dayon. Tutok sa Dios. Ug ayaw sa tao. Di ba nakalung mo nagkataha? Nakalung mo wala? Panahon mo siguro na ko to. Oo, mo. Amen. Okay, makaigsunan. Sa apostol sa Dios, ako rin dalion makaigsunan. Ikaw sa rin din makaigsunan sa Ginoo. Ang apostoles makaigsunan, gusto nang muwali makaigsunan sa Ginoo. Gusto siya muwali. Ikaw sa Peter, Lord, I love to preach the gospel, Lord. Gusto na kong muwali, Ginoo. Gusto na kong muadto sa Corinto. Gusto na kong muadto sa Efeso. Kaya magwali ko, Ginoo. Ingon pa ang iyo pa si Jesus. Wait. Hindi mo katapat. Wait. Wait sa kahulat ba? Wait. Si mo, si Jesus, ang ilang kauban, matag adlaw makaigsunan. Chris, masiguro wala mo na kahiring ani makaigsunan. Si Peter makaigsunan, dugay ng panahon na kauban nila ang Dios. Pero po ingon siya, gusto ko mo preach sa gospel ni mo, Lord. Ingon siya, Peter, wait. Wait. Kaya imagine mo si Juan, putang ulo. Lipay kayo, kay sorry, putang siya ang biyang ulo sa bandihado. Pag ikaw to, putang ng ulo, ayaw, di naman kayo. Pagkita niyo kay Soran, kanuman, naa siya espesyal na espiritu, magihatag sa Diyos. O kining espiritu nga, mauni ka ron ang atong ikinahanglan ng kay Soran. Mauni. Lahi ang espiritu makaisunan nga nagkauban sila sa Jesus. Lahi ang espiritu nga muatubang sila sa kira. Unang ingon ni Jesus, Peter, wait. Lord, I love to preach the gospel, Lord. Ingon ang Diyos, yes, that's good. But wait. Wait, ikaw siya makaisunan. Unsay hulaton. Muna daghan kayo makaisunan. Muna desisyon ta sa itong kinabuhi. Mag-milyon ako! Hindi mo katapat. Wait. Amen. Gusto ko mga tindahan. Sinaya, oy. Gusto ko mag-negosyo. Wait. Gusto ko mag-abroad. Wait. But pasabot, ang tanang buluhaton, ang tanang desisyon sa kinabuhi, ipananghid nimo sa Espiritu sa Diyos, kaya maunay mo hatag nimo minaw. Si Imagine nimo, ingon ang Diyos ng kaisol sa sinugan na anang kahaya kong kangitngit, o abot ang Espiritu sa Diyos, na aning tunghadayon ang kahayag ng panahon na ingit-ngit ang imong kinabuhi, panahon na ingit-ngit ang imong desisyon, pag naang Espiritu sa Diyos, manilinawan na ka. Huwag mo tinaw ang imong pananaw, ang tanang desisyon ni mo kaisulan. Pero ting minuta ka naman, tungod kina ang Espiritu sa Diyos. Hindi mo katapat. Wait. Wait, kina mo na tiba lang ako makaisulan. Wait. Naihulaton! Amen. Naihulaton, makaisulan ko na sa Ginoo. Ingon siya, in Acts chapter 1 verse 8, ingon siya din apan kumukusad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat ka mo gahom!
Kada diya ngayang giulat ang gahom. Daghan karo Kristohano nga kulag gahom. Naipower pero kilikili power. Kulag gahom. Amen. Lord, gusto na ko magbinyo, Lord. Hindi mabilaw sa Espiritu Santo. Mo nang napapahawak ka. Yung panikuan. Kabinyo mo lang. Na? Ya wala kay pagkonsulta sa Espiritu sa Ginoo. Ang resulta mahimong maliskurahi ang imong mga desisyon. Kalimot ko ba? Dito lang ako itas naso gini. Acronym ba yan mo kay sulan sa way? Kung ko gusto ko isa. Sige lang mga 15 minutos suman gini. Magkaigsunan. Then one sa W is worship. Okay, worship. Ikaw siya magkaigsunan ko na sa Ginoo. Apan mahitungod kanako diha sa kadagaya imong paghigugmaon. Ang imong mahigugmaon kalulot, musulod ako sa imong balay sa pagkahadlok kanimo ug magasimba ako sa tubangan sa imong templo diha sa pagkabalaan. In Psalms chapter 5 verse 7 nabasa nato na. Samtang naghunat ka sa presensya sa Ginoo, imo di ayang gamiton ang imong panahon sa pagsimba sa Ginoo. Imo na tagaan panahon nga muday ka sa Ginoo makaigsunan. Na dunay panahon nga kada maimbitar nimo ang presensya sa Ginoo. Amen. Ayo bahala na kung ay kining simbahan sa imong palibot. Dili nimo kauban. Apil. Kung di mo ka apil. Pag imong espiritu sa Ginoo para mo dasig na, para mo warm up na, para mo init na. Kita ka ng motor makaigsunan, kanang motor bitaw nga way warm up sige lang padagan. Oh, pag mag-andar dito sa padagan ba. Oh, kambiyan sa padagan. Say may tamo, mekaniko. Ha? Kadugayan mo aso magkatok-katok ang makina. Nagkakristohano nga way warm up sa espiritu, may makatok kadugayan ba? Hello? Mukatok mo, musaba na unya makatugas og kanang gamay nga subidahon, mo overheat na, mo nang hinungdan makaisulan kay kulang na kakasiti, kulang na uwel. Kulang na uwel. Usa ang uwel? Usa ang uwel? Ang uwel mao ang presensya sa Ginoo. Pag kulang gani kag uwel, kay motor kulang uwel, katutugason diha. Dito katugas makaligis tong bato kay ani kadako na maglingo-lingo na to. Kulang kag uwel, no. So worship. Kinahanglan na imong worship ta makaigsunan. Then second, o dali na tulo na lang. Oh, sigaan pa kung yung mata ha. Wait! W. Then second, letter A. Acceptable. Amen. Daghang Kristohanon karon nga kunuhay buutan kayo pero dili madinawaton. Kunuhay kuyaw kay mutambag pero imong istoryahan mura pug kanang siya tama. Nga di mamali, di mo dawat makaiso sa tambag. Daghang mga tao ay wala di bisa pastor daghan. May mo tambag. Pero sila tambagan. Magamot na yun ang west o south ng mata. Hello! Amen! Daghang kayo mo tugtog, pero mo tambagan. Ayun, pagkanakin mo lang si Joby. Di ko na lang nila sinanay anak. May lang ka na mga patako. Daghang kayo makaisunan, daghang elder, daghang mga pastor, daghang mga Kristohanon na tambagan ni mo kaisunan, di ko maminaw, mulibat na yung mata. Dili madinawaton, ingay mo katapat may gani kay dili ikaw. Ingay mo katapat may gani kay dili ikaw. Ingay nga may gani ka nang naat. Ay nagtanawa kay masayitan man. Hello! Amen! Ang Roma 14 versikulo 18 nga nagaingon, kaya ang nag-alagad kang Kristo niini makapahimuot sa Dios o gidahig siya sa tanang mga tao. Nangalagad gani ka sa Ginoo ayaw bato ka amin mo sa 100%. Makakabig ka og tao. 20% ang imong pag-share sa pulong sa Ginoo lang. 80% ng imong binuhatan nga magtanaw sa nimo nga makabig nimo siya. Kung ano mo? Bisang pag di ka muwali sa iya, gipakita lang nimo ang imong pagkakristohanon, magihatagon ka sa iya. Mutambang ka sa ayaw lang siri sa pulong sa Ginoo. Ipakita lang nimo nga ikaw puno sa Espiritu sa Ginoo. Imong silingan, pero gani ikaw may hinungdan mabackslide imong silingan, wag yun na. Wag yun ka Espiritu niya. Espirikitik ginoon ha. Wala espiritu. Dapat makaisunan kita nga mga nangalagad sa Ginoo, makapanalangin ta sa tong silingan. Makapanalangin ta sa tong kauban sa simbahan. Amen bitaw.
Email bitaw, daghan na mo diri, klaro kayo. Wala na susunod. Wala na susunod. Amen! Kinahanglan nga mo dawat na, amen! Kinahanglan madinawaton ta sa pulong sa Ginoo, mga igsoon. Mudawat ta kanuman kini nga mga panagbagon di kani sa Espiritu sa Dios nga kinahanglan nga kita mapahimuot kita sa atong buhi nga Dios. Ikatulo, wala na. Duwa na lang. Letter I. Unsa ba yung letter I? Wala. In part. Daga Kristohanon karon. Grabe mudahi, grabe magpagamit sa buluhaton. Pero pato ang pilosip na binagbukid, yung nanay, ang makuha niya. Pangos kayo madawat ito niya. Pero dito pa nyo ayun sa isisimol, nindot dito kay Bugnaw. Nagawa na to, walay participation sa buluhaton sa Ginoo. Dagang pastor anak, dagang Kristohanon anak. Gini, ay mo katingala ba, pastor di apil lang, huwag kasi gusto ko sila ba, sige na to. No? Mesti ko tinggalan semua kami dalam berminti dagangan mga pastor wala. Apilon talaga mga pastor, dagang pastor. Amen. Dagang pastor, magkaigsuunan. Pagtanaw to, ay sa mga puan diha ilang Thanksgiving, sudan na diha murang mga katong si mana pa. Iinit ra man na, hahalin naman to. Bili ka balo makik-impart makaigsuunan, di ka kabalo makik-halubilo. Kung sa kita impart gani kasi bumalik ko narabas ko sa gari ma-English mo yan eh. Impart sa ginang makikabahin ka sa buluhaton diya sa Ginoo. Tanawa, ingon siya sa 1:1 sa Roma. Ingon siya, kay ang magandoy ako, kay magmagandoy ako sa pakigdai, makikita kaninyo aron makahatag ako kaninyo gasa nga espirituhanon sa tuyo nga kamo mahimong magmaligol sa pag-alagad sa Dios. Kini di ay makaigsunan pag-apil sa ingani nga buluhaton. Bisag nagtindog lang kaniya, bisag kanang ipo-ipo lang kag sili diha sa loyo. Naka-impart tayo ka, anak. Amen. Kana ding, samtang namin na kagawali, nagkaon-kaon ka, nagbiko. Naka-impart tayo ka, anak, sa kadasig sa mga kaisunan. Amen. Ang importante mo, anilyo ka. Amen. Nasagdaanan ka na sa multicam. Ano? Naglingkod-lingkod lang ka. Nagtismis-tismis sa iyong mga kaagi dito sa una. Impart niya po na. Nakahatag ng kadasig ni Juan, Pastor Prado. Kasi may host din eh. Naghangayin sila. Amen. Sa Napulo, tuloy dasig. Sige lang. Amen. Naka-impart ka mga isoon sa buluhaton diya sa Ginoo. Wala importante. Ayaw na ba? Hindi na kuwan. Pastor, kung gamit niya. Uy! Labdo ko si Pilo. Amen. Huwag may gamit niya, pastor. Ayaw! Dako ka gamit mga isuon. Isa may mong bakbak. Hello? Isa may mong kaon na naman. Lalamag kami. Tabang ulo naman niya si Pastor Alex pa. Tabang ulo ni kaon. Hello? Naka-impart ka mo na ayaw pagdahong. Gawa kay gamit niya. Hula-hula na na mo. Labaw na na nila. Impart ka, muna importante, madasig sila. Niya madasig, huwag ka makaiksunan. Kaya bisag wa ka ron din sa sulod, nakasagawas, nakapaminaw mo yung kasawali. O sabay akong tima. Kamu na sa gawas, sa tima. Si Witwit. Isa na, wait ra. No? Okay. Mag-impart ka sa buluhaton, makaiksunan ko na sa Ginoo. Letter D, last na. Ngayon pa. Letter T. Say times. Last, makaigsunan ko na sa Ginoo. Letter T. Trust. Kani naging-impart ka, makaigsunan ko na sa Ginoo. Importante ang pagsalig nimo sa Dios. Kano saan nawawala ka sa buluhaton sa Ginoo, sa diha mo kulhod lang imong pagsalig. Amen. Sa diha mo kulhod lang imong bilib makaigsunan. Ikaw pa ni Pastor Aguilar, namagin si Pastor Aguilar. Kung nila pa, buhi ko mangyod ni. Ikaw pa niya makaigsuon ko na sa Ginoo. Ikaw pa niya, di ko bilib ba na imong rinaiban? Ako'y puli. Oh. Nga naman, wala kasi bilib na ko. Tinoon na ba?
Kung siya na po ipag-drive na ko, hurot akong bilib. Hurot akong bilib, mga igsoon. Oh. Ha? Muna nga, di mukunhod ang imong bilib, mga igsuunan, kung wala na kay salig sa usa ka tao. Ang Dios gani makaigsuunan, may mong ka Lord milagroso jud ka Ginoo. Lord, grabe ang imong pagkain mo paghigugma dako jud kayo, pero makaagi gani kag mga pagsulay. Kisa na kahilom ni Peter. Kisa ni ni Peter makaigsuunan, samtang nakakita siya makaigsuunan sa Dios, nagpatas. Yung niya nay abat. Ikaw siya, hinong-hinong mo na yung pwesto sa simbahan kami. Isa, samtang nagbaktas si Jesus dito sa sakayan, kaigsuunan, sa dagat dito sa sakayan si Peter, ikaw siya, kasama na nagbaktas din kaingon, ang iyang kahimulungan, nagbaktas sa dagat, balon para makayo. Samtang nagbaktas siya, hindi usahay magkaigsuunan pag naanak ka sa mga pagsulay sa kinabuhi, ang Ginoo maalaan ni mong kabat. Hello? Na kayo mga pagsulay, manuod ka kasi mong pastor. Imong pastor, papakita ka, murag abat imong pastor. Pastor. Dagan na yun, murag abat. Oh, natawa sila kay tinuod man. Tinuod man. Labi na karoon ka Domingo na waling simba. Magbisitahan sa pastor. Ang kintin, pastor. Murag abat. Ang pastor. Hello? Sa niyang si Peter, inun siya makaigsuunan. Naayabat, pero sa kabalo, na si Jesus to naglakaw. Naglakaw si Jesus makaigsuunan. Sa dihang nagdungo na si Jesus. Lami kay Panginoon Jesus. Ingon si Pedro. Ginoo, gusto ko mo niya kay kinilibing tao makaigsuunan. Pabilin sa sarili ba? Kaya katulo na Pedro, makahong ko niya. Panginoon mo, kapukuan eh. Walo ka? 12 tagabok no? Ako rin nakalakaw dagat. Kung nakahulong siya ito, ay, pag-imburita ko, pagkahuman. Amen! Perting burita ito pagkahuman. O daghan kayo, gipagamit sa Ginoo nga. Burito ko. Amen! Tinuon nila eh. Tinuon na mo, tinuon. Tingnan siya. Tinuon yun na. Sabi ang naglakaw na makaigsuunan. Lakaw na sa Puso Pedro. Samtang naglakaw siya makaigsuunan, nasugatan niya ang mga dagkong mga balon. Purmira ito pating lami apa pastor. Murag ka itong tiles ni Pastor Gary. Ika ito kalami tamakan. Lami kay tabak makaigsuunan ni Apostol Pedro. Nakaagibit ang siya dagkong kahing balon. Balon yun na kanang mananga ang balon. So, usahay makaigsuunan makakunhod sa itong pagtuo. Kung wala na yung kay bilid mga igsuunan. Tanaw rin ni Jesus. Mas dako pa mang balon kaysa kan Jesus? Hello? Usahay dako tang problema nga moabot. Mutanaw ganita sa mga problema. Dakuha ang problema. Dakuha sa utang oy. Kaya si Jesus. Gibigay tayo naman. Amen! Gamay kayo! Gamay naman si Jesus. Mura na putiki. Gibigay tayo. Huli makadaog sa akong problema. Amen. Tinuon din eh. Maunay hinungdan mga ison. Nga mukunhod ang imong pag-alaga niya sa Ginoo. Mautoy na hitabo kang Peter. Untang si Peter nagkamas-kamas na kinuan to yun. Sa hinungdan, tadi makahom. Kaya ang pagsalig, mukunhod ang pagsalig. Wala ka sa Espiritu sa Ginoo, wala ka na puno. Sayon sa Dios, okay, so magpakahubog ka mo sa bino. Sa Espiritu ayaw sa bino. Paghubog gali ka makaigsuunan, di na mo na balihon, makaigsuunan ko na sa Ginoo. So imagine mo, sa Sadrach, Mesach kung sa Abednego. Tulo ang gihulog. Upat ang nahulog. Lord, ihulog na din mo, Lord. Asa mo ihulog? Sa Lord ako. Kita ka na, Lord. Nagilaam ang kalayon, Lord. Sige. Magambak tang upat niya. Anak kalami makaigsuunan paghubog ka sa Espiritu sa Ginoo. Dito panahon na hubog kayo sila sa Espiritu sa Ginoo. Wala sila pakialam kung mga matay sila. Wala sila pakialam kung mga unsa sila. Ang ilang nahimal-andang isa lang. Ang katong gahom ba? Ang gahom. Ay silang naibalan samtang bulakaw sila. Nakabalo sila. Naisog kayo sila itong panahon na kaya ang Espiritu sa Diyos. Naglakaw sila makaigsuunan. Kanahon na imagine mo ba? Ang kabulog-sulog eh. Tingnan na. Di katong panahon na makaigsuunan. Baga gilakwan na nila.
Siguro na itong panahon namin sa mag-apirik na. Wala na itabo. Samtang kisa itong hari si Darius. Nagtanaw siya ang Darius ito. Grabe naman yung mga tawanan ang tulo na hinukupat. Kay kabalo siya na ang Diyos ni Sadrak. Hindi sa Abednego. Ni atong panahon na. Naguban sa mga problema. Naguban sa mga balatian. Naguban sa mga kawalan. Kung hinitak na ang walay rason. Nagilitan niya umanan sa tuwang pakikaway sa pag-alagad sa Diyos. Umanan ka niya mga kaisunan. Muna kayong kabalakak. Muna na ipagsulay. Ang importante mga kaisunan, mubaw lang yung kak sa bulhaton. Glory to God, hallelujah. Glory to God, hallelujah. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Glory to God. In John chapter 14, verse 26, ingon siya, ako magahatag kanimog manlalaban. Sa English sa mga kaisunan, maghahatag siya og helper ang nakabutang dito. Helper, comforter, nga panahon dahil nga mga alagad ka sa Ginoo, lisod na doon kayo, naaday kay helper. Amen! Naaday kay helper, mo nang hinungdan nga muwin ka, kay naa kay helper. Manindog ka nila.